May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Ang ebanghelyo karong adlaw nagisgot kabahin ni Pedro ug ni Judas. Puros ni nakasala. Pero bisan pa na ang gihapon sila'y kalahian sa batasan nga gipakita. Kini si Pedro aktibo kaayo nga nagsunod kang Kristo. Pero kini si Judas indifferent. Wala lang. Kini si Pedro concerned kaayo ni sa kaayuhan ni Jesus. Pero kini si Judas iyang gibaligya si Jesus. Kini si Pedro iyag yung gilabanan si Jesus bisan paling-paling iyang commitment kay talawan gihapon. Pero si Judas human sa tanang kamaayo nga gipakita ni Jesus, iya gihapong gitraidor si Jesus. Mga igsuon kining duha ka batasan naa gihapon ni kanato. Naay mga tawo nga aktibo kaayo sa simbahan, aktibo kaayo nga bisan wala sila'y madawat nga kwarta, ilang gihatag ilang tanan-tanan aron lang matabangan ang uban nga mapaduol sa Ginoo, mapaduol sa simbahan. Pero naa po uban nga indifferent. Wala lang, di kaayo manimba, dili mutabang sa uban. Ang nakasakit pagyod kay ang ilang batasan ug mga gipang buhat nakapa-discourage sinuon sa mga tao nga mipalayo ang mga tao. Naapoy mga tao nga naningkamot bisan dili perpekto nga magkinabuhi nga maayong tao. Pero naapoy uban nga gigamit lang ang simbahan aron musikat ug magpasikat. Mga igsuon, wala may perpekto nato. Naan ni natong duha. Naan ni nato. Pero ang pangutana nga atong pamalandungan, giunsa nato pagdawat ang tanan nga gitudlo ni Jesus kanato. Sama ba sa pagdawat ni Pedro o sama sa pagdawat ni Judas? God bless.